that guy I see staring through. Hello, ako nasa niya ng nag-inusarang si makabatang pisayang maki healthy rain. Yeah! Sound effects. So right now guys, we're on our way sa Linaw. Saba ha? Murag di traffic ang Cebu. So right now guys, so we're on our way para sa Linaw Hideaway Resort sa Guadalupe. So pangitaunon siya, actually bago siyang spring resort diri sa Cebu City area. For this vlog, atong bisitahon ang nag-inusarang Linaw Resort and Hideaway nga anaa mahimutang sa Sapangdako, 5 minutes away from Guadalupe Church. Kung bago ka diri, palihog subscribe sa akong YouTube channel and like my FB fan page. Enjoy! Hello guys! Welcome back again. So actually, nanami diri sa among area, ninaog nami from Guadalupe Church, sa kamig motor din, ninaog nami diri sa Sunshine Corner Ministry of Encouragement Incorporated. Woohoo! Kompleto man. Pero dili mo dira manood ha. Kay orphanage man na siya, unless ka magpa-adapt mo. Pero kinsa maginisod nga to? Siya ay. Kanang nisod ka nga to, Rachel? Magpa-adapt ko nito, bakit dagang nagpaon. Nangutan na ang driver siya nga. Sige siya panid ba? Sunshine gid mo? Dili sa pool mo nga to man sa kilid. So medyo naiagianan sa kilid. Sa ato nakita boragi. Tarong pa nilang arrange ang mga gagmayng mga haligi. Then medyo may pagka-trekking siya. So i-check na to kung nabay ma-slide para sa vlog. Ka-slide mo please para sa vlog. Now na. Choose. Kanang Rachel, kumusta ang saging day? Namedyo kaya ang saging day? Paki-explain ko no. So basically guys, ang among bound karon sa among trip is saging lang pampakusog sa mga joints. Papaligon sa tuhod. Papalagi para Mga arthritis. kuan paspas mi mo kapakapa unya. So right, Hari ko. Saka na mo niya, good luck. so murag na feel na ko nga saba kay Miss Nana, nadungog na mi sa ubos. So far guys, wala pa siya. Dili pa siya ingon anak ka vega ang kadalanan, pero feel na ko padung na sila ana. Padung unsay padung sila ana. Uy, wala siya ikupanan. Sige Roslyn, ka slide. So Roslyn, unsay man gi-expect sa pool? Kuan siya, na tubig. Ay, oh my god! Na-shock ko! Huwag ko mag-expect na mauna imong tubag. Akong gi-expect na mayung kagnay dahon. Sa mukha. Very wrong ba yan nga vlog, oy? So by the way, ang Linaw is namhimutang sa Sapangdako, Makati City. Guys, ready na ni maligo. Tatawa ko ba agitaw. Maikog di ka maligo ka agitaw. Linaw kay siya. Linaw kayo. Pila mo naghawas mo ba ko nailagum ba kami. Alibaw anak kinsay din gikan. Yung nadungog na ay dagay tingog sa kuano sa tubig. So actually kanin siya dira nga part sapa siya. Antod gito nga part sapa sad siya. Lo si Ox. So nito siya paminawon, calming kunuhay. Wow, amazing. Paminawan niya ang tubig. Diba? I-try ang ilang diyan na ginama sa raw material sama sa PC o kahoy nga inubanan sa punong sa kahoy sa kainito. Try na to. Chika, oy. Go, go, go. Scary lagi na yun. Uy, maigo ka sa bato ha. Uy, asa mo ng bato mo sa lilit? May shoe. Ay, dugong. Boy. So kung dili kapuyan mo magdugbakala woods, dili na lang mo.
Kapag mo magtog San Fernando. Ari na lang Sa mo. Guadalupe. Kapang dako. Awkward kayo. Kaya mangligo na lang ba? Huwag na po itaw ang pool. Ano na may mga ligo? Hindi man touch ang pool. Dili na lang kami Only Bella maligo. touches her So kailan mong gym. Gima. Ari na lang may ligo guys. Actually guys, daghan ang tabi mga kuyog. Then, excited naman yung area mo silang gibiyahan. So, yan. Later na lang to sila ha. Mga langayan man. Okay. So guys, kung kahit mo tugsaw sa tubig, sa pool, kaya na mag-shower sa dito. Kaya shower sa mo ako, kasi nagpahibis yan. So okay, check ha, kaya basi makita ang one seat apart sa buhok. Sige, ako taga-Roslyn. So after ani, sige, dali, ako man natagbasa. Oh, sige, dali na, dali. Basta ka natangad ko sa pool. At first step, kinala mo siyang tumban. Yan naman. Alam mo, partners, gibayaran. So, yung tumban. Ayaw ato sa laom ha. Di ra ba Sa ko? first level. Di ra ba ko kay ba mo lang uy. Nanoto sa second. Kumagduduli agi. Nalito. Nanoto sa second stairs. Oy, di ra na kotob si Rachel. Ayo ano. Yalingaw kay mo. So ano na kita no kami rin tao dire. So kung na yung umulagom ni ang pool kami rin pasanginlan. Sige pa na ako. Manawi. Labo star. Kapit lang bash. Drama mode. So, drama. So right now guys, amo na lang enjoy. Di sa kay ko mag-vlog kaayo ha, kaya ako lang enjoy ang life. Sa ako ba? Ako kay kanya. Ako lang sang i-enjoy ang moment. Ako sang i-feel ang pool kung kay dugo-dugo no, ko akalig og pool guys. Actually ay kaning tubig, kani siya kayo nakita nga tubig kani. Gikan ni sa ubos. Gikan ni siya sa tubod daw, tubod sa bukid. Anya ila lang gipatang og chlorine para dili siya lumuton ug at the same time ma-maintain nila ang pH level sa sa water. Nindot kini dire kung mingaw. Oh, No, yan, magmaoy ka. Magmaoy ka. Pero ayaw biya gambak dito sa ubos. Kaya ang tubig gato, kuto bro gid stay literally. Kuto bro sa mo angkol. Ang kapangus mo lang yun. Yun lang. Kung magmaoy, maoy, way ang bakay. Okay ra hilak pero way ang bakay. Kaon mo naman ng love life eh. Depende kung sa'y kaunon. Ala ba? Very wrong. Hashtag very wrong. Alalamak. So hello guys, mahatol ako kamay nga details no based ako mga nahibaw-an. So basically guys, ang Linaw Resort and Hideaway Pinay entrance which is 100 pesos. And nasa lang mga several cottages or lalang types of cottages. Table use. Nasa sila actually subaanan nga part. Then ang kaning resort is operating room. 24 hours operation di ay. Basta 24 oras silang gabli. Then ang imo yung signage yung imong atangan isang kato lang yung orphanage gani nga to sa gawas. Matay ilang murag na ug landmark sa karon. Then ayo mo kalibog ha, Linaw is not part of the Lenipaw Springs. Actually nakoy vlog ana diri. So basically ang Linaw is bag-o lang abli. This year lang yun siya nabli, pag August man siguro this year. So right now guys, time check, it's Wairilo, 5:40, brought to you by Mang Inasal. Linaw, Resort and Hideaway. So right now guys, kami nalay tao diri sa pool. At usual, kami ragid ang tao din. Then, nag-wait kami sa mga kauban. So umishrang talaga ang antad natin kung saan urasa diri no kay kasi bugaw na mi papauli or bas invited na nila dinner. Bayon ta. Sa Luis Gino, Domingo Rabaro. Karon guys, ang among mugna na lang karon is si Roslyn ang inahanglan og pagtao. Nanangaon sila dito ay. Ansa? Sila dito. Naluto nila lechon. Lechon nila manok.
Manok, matas, si Ilis. So mo na karon guys, mo na itsura sa pool ini kagabi eh. Nice po siya. Ug nice serena, no? Nice serena sa daplin. Lingi. Chili lagi siya siya. Kanana yan. Ay, date mo sa baybag. Ay! Bay-bay-bayon. Baybayin, bayubag. Baybayo? Baybayon ba uy? Ano ni ba kung kuan part sa group charot. Ay, di na ka maklaruan ha. Nanay baboy ko lang mo. Who is that guy I see? Staring straight. Oh, gupwa. Nainaw nga. Very wrong. Tawa na ka. Kung sa may impression niyo mo sa lugar, Inting? So far, So good. so good. So go! Lugar. Nindit ba? Ngit-ngit lang. Scary. Scary siya kung magabiin na, no? Na-amaze ko sa lugar. It's sure as an amaze. So right now guys, amo na lang gi-enjoy ang among mga kuan, among pag-explore sa among lugar. When I say explore, ang pagsaom na siya sa pool kaya ako milang agtuan. Then amo ra ning gipatagbaw ang among kuyog nga late no kay para at least ba yes lang ma-feel ang yung 100 pesos nga entrance fee. Basin ganahan ka mo try sa duyan dito. Alam mangit-ngit aron no. Pila ko di siya masud. Sige, thank you so much for watching guys. Ako na i-close ang akong vlog dere. Once again, this is your one and only Alfred. Together with my friends saying, G Makabakang Bisaya. So,